Gift nga mapaton sa imong birthday. Ang birthday gift ni Tito mo ay Bear, kag Tita mo Brie. Wow. Latawon mo gid kag pamatian mayo kay nang ipangabudlayan gid kag pulawan nila nga duwa, ha? Tapos sa tanggalan taw ta te nang pormagibe ulan ang takadlawan ha. Mga gibid ang karonte lang taon wala na sa may mga kadlaw. Kago kailan ko magibid man kamo ah. Tipe, $100 no? Ang tissue ara to rin, dito ng tissue. Ito pati mama. Kini ang I-appreciate mo rin yung Marta, kaya pangabulayan, tinigla nila, maduwa nila ito kay Tita mo free. Ha? Ano ka din maging malipay, kag hindi. Excited na ko, excited. Sige, ate, excited ka na? Mas excited si Mamaw. Excited daw? Di na to yun, ano na yung na? Ay, ano, dining sila. Excited daw? Di lang, May. Dali ko lang po. Ang May. Excited daw? Dahil lang. Yun, ano po? Sige lang. Ako excited daw. Nasaan mo? Bro? Hindi ka mas kalo niyo. Neng, dara siya yung drone, Neng. Dira sa dalong ganit kung putuwa sila. Oo, pungkot ang sa dalong. Putang ilang sa dalong. Kailang yun. Sa dalong ganit.